Kagijak pa pamilya? Uy, nilang juan Ay, na ada isa. September, October. Naglain Ay, diretso ka namin mo. Gaya man ko. June, July, August, September, October. Ang ganat December. 114 Novel. Sika. Tiragsa. Tinapalabas. Inkadeng dudun... Diyos ko, dudunya. Tinapalabas. Inkadeng ni Dunya Marita amapan ijay lugar nga ayan damadam Julie. Nagbiyahe da nga rod kinidong. Kabayatan ti panagbiyahe da. Binot buteng ni Dong toy Donya. Tapno agsubli da kuman ti Donya. Gayan. Tudon niya. Buya pati parada to ya. Ada matatayan. Ibaloy. Uwan. Di manang te. Pati ni General Bantag. Diyos ko. Iwi. Ang kamakapag na. Ipul-pul na sa apa mabang kamakapag. Kabayatan ti panagbiyahe da. Binot buteng ni Dong toy Donya. Toy Donya. Ti gayam. 4 o'clock people time dan sa Ay, so, makilugan kay di kwada. Kabayatan ti panagbiyahe da. Binot buteng ni Dong ti Donya. Tapno agsubli. Anyamat. Ang zobo, Ay. sweble. Mandi, ang kumakain din na nga to. Ang gasa. Letoy. Hindi ba makapanood ka dun? Awan si pagpahin. Kabayatan ti panagbiyahe da. Binot buteng ni Dong ti Donya. Tapno agsubli da kuman. Ngem impeteng ti Donya nga agtuloy da. Iti sabali abangir. Manon nga aldaw ti kaadda ni Oliver iji vacation house na iji probinsya. Ngem agduadwa amang sarungkar ken ni Elisa. Sinugsugan met ni Tess arumbeng asarungkaran na. Gapo ta sigurado asong batan ni Elisa iti maikadwa agundaway. Si marungkar nga rod ni Oliver. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubdala tayo, anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Ala, Elisa, ada sa nga ilim. Si kanti mangipan iti order na. Anya? Asino? Basta inkan. Kaalaam, taypan mo ti order na. Ijay Kobo number 6. Sita. Asino ka di ti ibagbagam asa nga ilig? Ni Sir Oliver. Anya? Ala, inkan. Agururay kan ka ni Sir Oliver. Siya kundi makaamo di opisina. Awan dakas na, no inka kasarita. Iso nga inkan, Elisa. Ada ti taga-tuba nga ako nag-comment dito drama. Nya ko na lang. Nuhan ka nung agkatuloyan ni Richard ka ni Elisa, anda ka nagdangag. Kanya-kanyang kwan. Nga rod. Adto iti order mo, Oliver. Agyamanak, Elisa. Ket, agyamanak. Tas ikatinangyag iti order ko. Apay nga da ka dito eh. Kahit ko makita ti anak ta. Kailib ko ti anak ta. Ngam saan ama iparbeng nga imay ka dito eh. Dakas ka din na surang... Surong? Surong. Good morning, Ma'am Nelly Sierra Gumangan from Hong Kong, Indayomi, Ma'am Dayomi Liktaw. Dakas ka di. No sarong karak ti anak ta. Ala, mangan kan. Tapo manaw kan dito'y paradise. Kalpasan ti panangan mo. Sakbay pumanawak. Kaya't ko pa'y makita ti anak ta. Day ti anak ta. Nakaturog. Iso adi mo mabalin asingaan. Kaslang hila nakaturog. Oliver, Elisa. inarakop nak. Oliver, Jak malabdan ti bagay ka mga rakop kan ka. Ket bayam ko mga si aarakop akan ka. Ay ayatan ka, Elisa. Jak gayam kabalan, adi ka makita.
Nagbiddutak iti panangikalay sa ni Jinky. Anya. Ni ayang ko. Ayun. Joharas channel, thank you for watching po. Thank you. Thank you, Idol. Nagbiddutak iti panangikalay sa ni Jinky. Anya. Ipag-arop ko na marunusan ti amin. No ikalay sak ni Jinky. Ngamsan gayam. Gapota ure niya ti raramidek. Sikalat tati ay ayatek. Huston, Oliver. O kasem ti arakop mo kanyak. Ah. At data amis mo dito'y balay ni Richard. Irespeto mo kuma. Elisa. Mabalin ka ding awisan kay di vacation house ko. Ijay tang agsarita. Anya. Pangasim ko ma. Kaya't ka akasarita na imbag. Sana dito'y. No dikat ijay mismo abalay ko. Ada trabaho. Kat di na kumasingaan. Sige. Urayan ka. Agingat malpas ti trabaho. Elisa, Sita. Sita. Thank you po, Damot. Idol. Joharas channel. Elisa, itaypay nga adan ni Sir Oliver Ala. dito para. Nyamot Paradise Resort and Resto. Uy, ada ni Jopet. Elisa, itaypay nga adan ni Sir Oliver dito Paradise. Apay, Sita. kayat nakan sa ngamin akasarita iti mabayag. Ngam di mo matkayat. Mariribok ka nak. Apay, Ni Oliver. anya ti pakariribokam kan kuana. Ay ayatan nak aging gaita. Katsi ka, ayatam ka di pay laang. Apay anagsan na ay kay tinaunag. Jak maawatan tirik nak, Sita. Aginagaw tirik nak kada Oliver kan Richard. Kaya't mo asawan? Ay ayatam idaadwa? Kwa, saan? Ay, jak ka mo, Sita. Ay, narigat ti kasta, Elisa. Ad-adan ti panaganad mo no kasta. Ang mga numat nagtirik nam ka ni Sir Oliver. Ngam, nimat gayam Sir Richard, ti talaga nga ay ayatam. Di ka agdanag. Saanin ang mapasamak tikas itinapalabas. Talaga nga agan nadakon. Nasaya at mat. Kat, anya nga rod ita ti aramidam. Tsaka mo, Sita. Ni Oliver, kayat na amapan kami ije vacation house na. Taijay kami nga agsarita. Itikas na. Makapagsarita kami kanu anaimbag. Ha? O sige, sumurot ka, Elisa. Ha? Sumorotak? Wan ngam, nas ka na sumurot akmat. Sita, Uray pa itamat laang. Mapantayaw ni vacation house ni Sir Oliver. anya? Nas ka na sumurot ha. Itikas ta. Da mga iwan ka ni Angel. Sita, Saan ani Bilma ti surot yaw? Inang ibaga dito'y pala restaurant nga agtrabaho. Kabayatan ti kaawan tayaw. Sita, Car Under. Oy, good morning, Mercy, Sherwin. Thank you for watching. Joharas sa channel. Ma'am Dayumi Liktaw, good morning. Ma'am Nelly Sierra Gumangan, good morning. Di na kita-kita ang nakasta dito sa Carmen, Sir Oliver. Anya? Drive ka lang ta dita. Anya ka diti kayat mo sa wansita. Madlaw ko, sir. Kita-kita anak kita sa aming tilugan. Kung kunam siguro iti panunot mo. No, apay anas kan nga imayak anya. Anya? Simuro ta tasyak nga rod ti mga iwan ka ni Angel.
Awan mo tim, baga kakasta. Da, ngam di ta kaunggam, sir. Awan na talaga tinagbaliwam sita. Dumagas tayo di tsindaan. Makitsinda tayo. Ngamin, kailiw kong tiluto ni Elisa. Sige, adakan ka, Sir Oliver. Naskan ka di pa'y amakitsenda tayo? Okay lang, Elisa. Si kanto ti agluto, para manam itilutom ni Sir Oliver. BP Donnie. Good morning everyone, Ma'am Alexa Wayne. Wait, Wayne ba? Donnie. Thank you for watching, Ma'am Alexa. Luto ko. BP Donya. Salamat sa pansit. Alexa Wayne. Yes. Okay, thank you. Halo, bata manin. As bakit Virginia? Bridge 6. Ngata ni Agno yun. Agno. Ay, nagbara talaga. Dito'y akpayla ang sirok da ito'y mangga. Agtugtugawak payla dito'y. Naimbag nga oras mo, Marites. Ha? Ay, sana Marites kinagan ko. Marita. Kunak no Marites. Nga may mayat no Marites, tinagan mo. Taagupro pa ka chismosa. Anya may sampay tong paang ka nga bakit? Ni, nagkatawa man eh. Ang lata. Kasano nga amo? Marites, tinagan mo. Oh. Taagupro pa ka chismosa. Anya? Marites. Apay ngayon may ka dito'y lugar mi. At ka di ilamlam mangam. Anya? Apay, numayak dito'y dan ilamlam mga. Ay, kunak. Tadi da kamot ngamin kapka. Ay, di da kamot ngamin kapkapin. Apay ngayon may ka Oh my nagbakasyon dito. Anya bibiyang mo Marites. Ilamlam mga. Ay, kunak. Tadi da kamot ngamin kapkapin ano. Ngam in may ka nagbakasyon dito'y. Anya? Sapay timadi, kat nakapilpili ka iti sidaan. At ikamot nga rod mapan gumatang iti kayat mo sidaan. Baknang kamot, saan ka de? De si kakuman ti gumatang iti naimas asidam. Ha? Sipod imay ka dito'y ayan me. Apan pa'y ginatang mo asidaan. Upay ka kadilaang papakpakan dito'y. Ha? Kantay apo me, timangilablaba iti kawus mo. Apay, di mo amo ti aglaba? Apay ka diyan nagaduti bagbagam manang Virginia. Haan, Birhinya. Ay Virginia. Apan panong tagamin ti old nga nagnagan, awan mo, o nagan kun. Una, Virginian. Birhinya. Sige, Virginia. Birhinya ko na. Sige. Awan ti ka nagnagan na data. Di drama. Timangilap na ba iti kabus mo? Apay, di ba mo ti aglaba? Apay ka diyan nagaduti bagbagam manang Virginia. Una, tamakita kat day talaag tugtugaw ti ammom nga aramidan. Ammom Marites. Da kami, uray ado ti kwartame. Naskan nga agtrabaho kami latta. Saan kami akon di ala iti katulong? Nang runa, no awan mat araramidan me. Saan kami akas kadag iti daddo madita babaknang? Aday talaag sugsugal ti araramidan da. Kati katulong dati pangitalkan da iti amin at trabaho da iti balay. Nagadukit din nga amom abakat. Siguro, kasta ka anya, Marites. Isu nga awan man lang ti ammom nga ramidan. No di ti agururay iti kanam. Anya? Naimbag kumamat nga rod no tandanam ti mangilaba iti kawus mo. Ay, sorry, masapay. Kubatang kabot iti naimas. Sakit. Nung ano nga katuloyan ni Richard kini. Ilisan da ka lang ti din. drama yung taga-tuba. Da Tim Richard, damat Tim Oliver.
Naimbag kumamat nga ron, no tangdanam ti mangilaba iti kawas mo. Ken, gumatang kamot iti naimas sa sidaan. Saan laday tapapakpakan? Ken pasikaso ti aramidam. Kasta ka kadya makisarita iti sangailiyo. Adon ti in-may asa nga ilimay. Ngam saan da akas ken ka paasikaso. Agpili ka pa iti sidaan. Ti kayat mo, pasig ka na iimas, ngam di ka mat nga rod mangtad iti igatang iti sidaan. Ha? Malalala, mangtad ka iti kwarta. Tain kami makitsenda. No saan, uray di kan mangmangan. Anya? Unan! To pakaktarupam iti kwarta! Mabitang tainak mangala! Sangapulo aribo a pisos amin dayta manang Birhinya. Omdas ka di daytan. Ay, umdas! Ngam, para iti may sa alawas laang dayto ya. Ngamin, pasiga nagiimas asidaan ti kayat mo. Ha! Mukhang pera! Ay. Sanak ang mukhang pera. Marites! Ngam, anya ka no? Alpalaek. Alalaot, Latios, ihusto. Ay. Sanak ang mukhang pera. Marites! Nga malala at lati husto. Ha? No kayat mo ti agtipid. Mala, makamuka nga ron iti bukod mo akanan. Sikat ti agluto iti kanam. Sikat ti aglabay iti kawas mo. Ah! Unan! Nasaya at mat. Tag kinawatan ta. Marites. Marita! Saan ang Marites? Ewan. Marita. Kunakuma. Sige In kami ni Jachindaan. In kam igulpi iti abasto tayo da ito inted mo. Sige. Marites. In kami. One. Dong! Adak ditaw, yan ti Virginia. Inta ni Jachindaan. Umay kang dong. Tan. Ay, babawi kon nga imay ditoy. At damit kayam rupat kwarta kabsat ni Julie. Kunani man ang Marley. Ay, agliblink ba di Istorya? ujo? Ay, agura na. Madi mo tistoryana di jay. Pero nubul mo. Narwang pangaminan, ti pasig nga napipintas. Mayat-mat da ito'y kutsiyo antay. Kutsi da ito, ije anak ko, nga ada ije Amerika, barok. Ginatang na, tapno ada aramatan bay. Napintas at talaga antay. Aywan gayam. Manungay ti inted ni senyora. Apagitsindata. Pakitsenda tayo. Pakitsindata yo. May, Kasi, may tanong. Ay, thank you, ma'am. Pakitsindata yo. May bakit? tanong jay ojo. Ay, akala ko ano. Martin Bay. Napintas at talaga antay. Aywan gayam. Manungay ti inted ni senyora. Apagitsindata yaw antay. Nang ted iti 50,000 pisos ni Marites. Ti kunana nga takot palabsat ti kinaimot na. Ay, saan pa'y laang? Nawadwad ah. Ay, wala. Okay lang dayta, Auntie Virginia. Isugsugal nan tumot lang ti kwartana. Kunakto pa'y ka. Kan maysa. Awan apolos ti ammo na nga aramidan. Day tala agtugtugaw ti aramidan na. Sakit, nakamirugrug pa'y. Ay, masikuran ah. Kita man no makapagbayag ditoy ni Marites. Antay, apay ka di amaritis ti awag yugan kwa na. Marita tinagan na. Isumot. Ay, may sapay. Hey, good morning. Pari Marites. Padli Ay, Dita Sablan. Don William. May met no William Don. Apay ka di Thank you for amaritis watching. ti awag yugan kwa na. Marita tinagan na. Isumot ti maibalikas ko no da duma. Isumot lang nga iso. Ken, anusan yulatan ni Dunya Marita, antay. Sa nabalay. Tasaan ngagbayag dito, uy.
ang mga numauman tumot laeng. Kat agsubli manen ijay Manila. Dong, ibagamad kanyak ti kinatao na. Kan anya nga tatiga po na nga da ditoy. Imposible nga awan nga po na. Jackpot yan nga umay laag bakasyon. Sige, sarita agto kada kayo antay. Tanay, dandanitan iti tsindaan. Sige, aglayon ta iti restaurant. Ta ijay tangag sarita. Manganta pa'y sakbay ang makitsindata. Olive sita sa... Sita Oliver Elisa. Bridge 9 niya. Elisa, Elisa Sita. pagserbian kayo, ta nakaturog pa ni Angel. Sige, mangan kayon. Makigiddan kan kada kami, sita. Kung ngagpaiso, Sita. Ay, saanan? Sumoblatak to amangan inton madamdama. Agiddan kaminton kani Tata Matyo. O sige, sikati makamo. Ala, panawan kayo pa ya. Noada ka sa pulan niyo, ayabandak laang. Nagagatlatan ni Sita niya. Day tati magustuhan ko na. Nagasa ta, gapot adakas ni adakikas kan kuana agayam ko. Nga po na iji ko. Wait. Day tati magustuhan ko na. Nagasa ta, gapot adatikas kan kuana agayam ko. Akanayon ang mangisaksakit kanya. Ala, makantakit din. Sige, Naragsakak unay. Gapota sikati makalanglang ko amangan. Nagpaidong matiragsa ka marikrik nak. Oliver. Sapay ko ma, tasaad lang ay taday to eh. Maulit to kumapay, Elisa. Bridge Tinton. Elisa, kidawak ko ma, adito ikaw na maturog inton rabi eh. Ha? Patganda ko ma, Ngam, Oliver. pangasim, dito ikaw na maturog. Elisa, kasanaw? Maluman. Agsublitan iji paradise? Mabalin ka di asikapay lang tag subli di paradise, Sita. Dito yun ang maturog ti aginak. Saan Numaturog dito ni Elisa. Naskan mat nga rod ang maturog ak ditoy. Anya? Wan, Sir Oliver. Kayat mo man kun saan. Agyanak ititingayaw. Rich. Sakit man ng tibatog na dito. Ay, picture. Garo, pati chan. Hindi, kati. Kasi nga nasakit din. Ang si Taida talagang nalpay. Ay, sus. Nalpay ka naman ulit. Ano, nalpay ka nun. Nalpay ka nun. Diyan. Adto yung trade wine, Sir Richard. Ang yaman ako Oliver. Richard. Dito yung mga writer ko mga namutinagan. Adto yung trade wine, Sir Richard. Agyaman nak dong. Dong. Danggayan nak uminom Uminom ta, sakbay maturog ta. Ariklado, Sir Richard. Amok, sir. Mailiw kan ijay paradise. Husto ka, dong. Husto ka di dayto yung araramidam, sir. Akasla tinalikodamon ni Elisa. Kat makaamon iti bagina. Sana kasta, dong. Awan kan ijay paradise. Kaya't nasawan. Nayawa. Nayaw awan. Nawayaw. Nawaya. Di kagadi. Usas. Merkelay. Awan kan ijay paradise.
Kaya't naasawan. Nawayan ni Sir Oliver ang mapan ijay. Dinawayadan ka ni Elisa. Awan mabalin ko. No isuda talaga tinay kariti tong kalmaysay. Ngam nagkalaysan da Sir Oliver kan Miss Jinky, sir. Wen. Ngamsan ang naragsak da iti tong galmay sa kadakwada nga ida. Taladuha, siyan dyan mamaspas. Maspas ni. Ngam nagkalaysan da Sir Oliver kan Miss Jinky, sir. Wen. Ngamsan ang naragsak ti tong galmay sa kadakwada. No may salang ti agay ayat. Sa bagay, sir. Ni Elisa man kit di, Apay, kayat nakatapay laang. Takataki. Kayat na. Katakati ko ka. Kayat na. Iti ko tiki ko. Kayat na. Good morning, pare Don William. Don William. Punta sa Blan. Elisa Si man Kumin kit dumagaw, di, sin istor mo. Apay, kayat na nga tapay laang ni Sir Oliver? Kat addan asawa na? Isulang ti makasungbat iti daytay. Dong. Amok, sir. Masaksaktan ka unay. Ngamin, amok mat ngay ayatam ni Elisa. Husto ka. Ay ayatak ni Elisa. Nupay kasta. Agragsak kan tumot laeng, sir. Tamakasarak kan to iti babae at talaga aparaken ka. Ulib ilis. Ulis sa Oliver. Sita. Bridge 12. Page 5. Bridge 12 na ng page 5. Ako, naka-page 4 ka. Rabiin, intan maturog, Oliver. Sige. Mabalin ka din nga iti silid ko ti pagturugan. Anya? Pangasim. Sikat ti kahit ko akabay ang maturog. Saan ani Jinky? Elisa. Inarakop na. Jak malapdan ti bagay ka. Kaya't kang arakupan ka nagkana. Oliver. Adaak dito! Ha? Adaak dito! Boy-buyaan kayo! Alan, ukas mo ti arakop mo kanyak, Oliver. Si imatang ni Sita iti aramidam. Hanggang Stop! anya magtanisita. Elisa! Umaykan! Intan iti pagturugan tayo kada Angel! Sige, Oliver. Good night. Elisa, sana. Elisa! Umaykan! Oh. Agtungpal ka kanya! Sige, Oliver. Ingkamot kan maturog. Sapay kumata na saya at titurog mo. Nagturay ka mga babae. Sitan, Makiasawa ka nga, moment. Mabel. Sita. May sa! Bilangan na. Ingkamot kan maturog. Sapay kumata na saya at titurog mo. Bridge. Bridge. San ang Ay, mabalin? sorry. When magpiman. No, Elisa ko na ni Ma'am Lovely. Ay. Sir June. Good morning, Mr. Longhair ni. Una mo ni Ma'am Dayumi, good job Sita. Po. Gugugo Sita, wag mong itulok. Ay. Ni Ma'am Lovely. Pinagaduda nga mga isala ka na. kasi muro. Kaya In the first place. Uwan, Ish. love na kay lang ni Oliver na talaga. Oliver. Sana mabalinti kayat ni Sir Oliver. Isungarod nga daak, tasyak ti gwardyam. Wen, amok day ta, Sita. Ay, kaya rigak tinanang amang bambantay iti anak na. Agyamanakan ka, Sita. Narigatan, Elisa. Amang ano niya pa'y tibunga ti kinadatkatyo itakan ni Sir Oliver. Sita. Maawatak, Elisa.
Agayat kapaylaang ka ni Sir Oliver. Awan parikot iti dayta. Tanya nga raw, kat ay ayatamat. Ngam, naskan nga daklat ta agwardyam. Wen, maawatan ka, Sita. Agyaman ak unay, tamasignan ka kanya. Saan laasi ka? No di kat uray ni Sir Oliver. Masiknanak mat kankwana. Tutukam sita ni Elisa tabarang matauhan. Kung ano yung lovely rose. Ayan mo gamin Richard ko na. Nakita ka nga da dito terasa, Sir Oliver. Isaan ang yadak iti kapem. Antoy oh. Agyaman ak sita. Ha? Ada ti akalkalong. Agkalkalong ni Nana Tuya. Kapi. Tuyek! Sakit na rin. Ano dito? Isaan ang yadak iti kapem. Antoy oh. Agyaman ak sita. Agsarita ta, Sir Oliver. Pasensya ka, no bambantayak ni Elisa. Ngam, amo mo't siguro ti makagapo. Tasi ka, addan asawam. Ha? No maamuan ni Miss Jinky nga da ka ditoy, kat agkit kita kayo kan ni Elisa. Anya ti amom nga aramidon na. Sita? Di mo kumagundawayan ti panagayat ni Elisa kan ka, Sir Oliver. Standard gaya. Pare. Ag-break kami, pay. Ag-break kami, pay. Diit lang. Ay. Ay, pansit. Thank you for watching Ma'am Nelly Sierra Gumangan from Hong Kong. Ni Ma'am Dayo Miligtaw. Ni Ma'am Joharas Channel. Ma'am Mercy Sherwin. Ma'am Dayumi Manan. Ma'am Lovely Rose. Thank you po. Go, happy break. Agkapida ka no, ma'am. Asawa ni Manang ko. Sige, ate. Dapat impos na nga. Ang dati award na. Best employee. Puspos mo dahi tayo. Di pa lang sa mo. Haan kabsat ka. Waawat ko lang tatay. Gaso. Bilaot ka nga. One may kanto. Ayang ko. Ay, naku yun. Tapos yung hapon na dating namin doon, mataas na yung tubig sa dagat. Okay, paano yan? May kabigatan na. At dyan mo ito na dami. Break kami lang po. Nagkaroon. Di Tuesday, di ba? Ala, malublubat ak gaya. Wait lang. Domingo, todo. Nagsinaro na ti Manong Aldong nagtutudo. Di Martes. Lunes. Merkulis pa yan. Lunes, Martes. Wen, di kalman na nga nagtudo. Arbis lang. Medyo agarbe-arbis lang, hindi kalma. Lunes, Domingo. Domingo nagtudo. Lunes nagtudo. Martes nagtudo. Ngayon, si Mana pa yan.
Si Mana. As Wednesday di ka Si lang. Mana sa amin naman. Yung ano. Uy, adun to bakasyon to dyan, 1 week. Ay, kasi recording di tayo DJ eh. Thursday, Friday. Ito no, second week. 1 week. 1 week. Uy, ibangat natin ko. Angkal! Ay, sige, Angkal. Kape? Nyata kape, Mangkal. Ha? Nescafe corn? Ay, gold. Nescafe gold. Nescafe Gold. Ay, damot na gindi. Kundi erod na. Nescafe Gold. Baka mo tutong kay kan haanin nga ulcer ay ang hyperacidic. Ay, sambali ang kal. Medyo na Pilipino. Yan mo na ba? Ay, di man, binalan ko nga ako. Di mo, nag-board yan ni Paraton. Hindi ba? Wan. Naka, Dito yun ipagkabi. May February kayo nga duwa, gaya. Wan. nakatimpla, magkape ko ng kal. Inom mo man natin na. February 20. Kasla ko lang, uncle. Ag sinaruno kami lang nga Domingo. Ay. Di, One unang week. ay, manang. January di ay. January Ah, January 8, kabat dyan na sa niyo. Mga kapansin na natin. Mga anak. Ganda ka kape pa rin. Timpla ka rin. Awan, anak ang kape. February. Ay, February. Kung nagarod, ala, malo. Sak, March, April, May. Noon, ado. May, ni manang kumabiro gina, 15. Ni balongkin ni manang kumirna, 24. Parehas na. 19. Ni Jessa. 20 ni Runa. 30 ng Karande. Ano apay nga tanong no makipangpang kanay mas. No siya agar sa agluto man ng masuya ah. Kaya na niya pansit ko no sa agluto siyempre kararaman ata Talaga, kaya no makipangpangan ka ti pansit. na imas. No, si kamis may agluto. Kataki di akan no apang kamakipangan ti sa bali. May naani. Awan samot pa. Nalpasdan. Nalpas kami na. Nalpasdan kami tayo. Haan? Nang nangana di ba? Ang libos niya. Kung nagarod no makipangpangan ka na gimas. Napay nga tamo inya. Masahok to, agluto ako. Ay, adak ko dito. Adak ka naman. Dang. Napay yung adak ka. Tumbang pa ng Un. Yung kagpatik up. Ayun na, pati pagpachika ko. Doktor. Doktor ka ni Doktor Paklay. Magaling ba? Na general damat isuna. Ni ko ni Hindi antik ka general mo sa Un. ni antik kat ko. Kasi nag-practice doktor dadagita. General amin sa kupon damin. So nga mabalin. Yung ka man nagpasikap gankin ni ko. Ni antik no agpakwa garot ti pakipakan iji ayon na. Wen, kasi ko mo. Jeff awan agas kun ko na nakamaman. Magmaya no, dati kabagyan mo kasi. Kasi ni Ano di ang no in, doktor damat. un, kasi no intern na medicine dagita. I-kwada. General amin, depende lang DJ no talaga nga anya ti katla kumamat ano kwa. Anak mapay nakita niya naman na ita. Ita. Nya ni yayon baybayadan nga kon. Ay magsikir mabalin ba? Nakita ko man di ruangan na ngay kat bring vaccine card kun kuna naman di jay. Ay, well, Vaccine card before you enter. uray idi impak wanak ni anak. Di impam, idi impak hasta na Kasi kailangan damot lang si vaccine card. At least kayo meron yun. kasi kasi jay mo laangon di pa sarod kun tawang mati kasi ko din nga ko nga nagbaybayad ako. Sayang. Ay, sayang. Hindi ka naman pala pwedeng mag-ano.
idamag mo pa, ano mo ba? Wen, ko na, nataham. Sorte ko na ni Lola. Ayun, lang sa korte, isartong ko. Niya pa isarbiti pa, baybayat ako na Wen, kasi kwamat, open mo tentata. Dagi da doma ka tanda magbir. Nung kwa ngamin dagita. Kakasta hospital, Oo. lagita laboratory. No, dagita laboratory ka talaga birok dalat Hindi tapay pa kasi tikwa. tayo talaga Vaccine card. Ang mga budget friend ko, JUS, pang 5 booster na nila. Ang dami. Pang 5 booster na nila. So, ako nagadumot na ito. Sis, kanana. Talagang, Niya, ayun na, hospital. abroad. Home care. Di, ayan na. Naulapat na kami. Isudatin, Okay na sa amin. isudatin mo na nga na kuan dagitang dagita health worker. Ayun, ayun. Mm. Ilan na ba yung sa atin? 2 na. Booster. Kasla ni hindi ka sagsaganti ko akit mabuting ni Rona edit ako na naala ni Tita Rina ta nurse na ron ije Canada. Nagpa-vaccine ka nukot pero may mutrang kaso na. Baka madi. Kaya gayang kat di talaga ti effect na. So, ito nga ko na hindi talagang ganun yung effect. Iso nga idi kat amin nga kuwang kat at trangkaso kasi ay guys gayam ti effect na. Hindi pa kakita nga talaga. Siya Diyos ko, talungal daw nagtrangkaso ako. Siya kuray sa kamot. Hindi may kadwaman ang haanan. Yung diin mo na. Ay, Diyos ko, mayat pa lang Di simang pag kami tibigat kat, nagmalmalam, nagbibuyak pa lang. Ngam ti alas sa isan, kunak ni apay nga eh. Maging rik na ako. Yak pa'y maingato dahil ti ima. Tapos nga ikat ni Ana, nagbubuya da pa'y mata. Hindi ko hanggang, wala na kat. Ni alam makabangon ng bagdadada ni Errol iso na ti nang patpatumar nga iti Bayo Jessic tapos oray siya nagtumarak mo ta Bayo Jessic tibigat ka ni Errol ako na lang mag-inaw ma ako alay so na amin naggunguray nagiluto kat uwan ko na kay apo The first Carlo. dose ko, biko. Nagpakwa. Ano ba? Bikwak lang. Kasi nga this strange feeling. Sa mga Nagpa-booster. Nanda mo booster. uwan ada Wala na ako. Booster? Ano Pwede ano nang sa bali. kasi kami kasla. Kaslaki nga man din ba? Epekto na ijay nga iba nagkakuha na. Lahat Lahat na maakot. Namaakot ko. Nabanglo. Ano ka lang si Jai. ay iso hindi namin talaga hindi first talaga nagtrangkaso hindi Rona nga hindi first and second hanggang nagtrang anti ipanpanunutan dahil ko na da Agampang nga mo. Asan pa yan? wala na ala Mapalagay di manang takwa di ba gel? when 1 month yung depende di ko pa nag uray ni still Diyos ko kung kanon nagpakbasta di asawa ni Balong ay Ay, kas-kas kada. Gel. Ay, DJ, ikas Jai dakay ka tumantan. when kitwa hanga maikat Iso makabulam day tanga is-is ka. Iso nga mabalin nga, mabalin nga, agkas-kas Uy. Jai. Maikat. kasla ni Stella doon ko pakita naman o anti sa bali manin jay ka ndang nga ko na uwin ta day ko naglay nga agluto kat kadaag dalos-dalos kat kita manti o hampay na ikat nasurok nga 1 month ko na Kaya dumakat ang pakwada ka. Hindi nail extension. Uwin, yan, uwin di nagnom Kasama anak ka na makagum nakatrabaho. Mayak ang pangagtrabaho na. Nagpamot lang. ano na iruwam ka Ay, sa bagay. uray siya idi ay sa bagay idi adak niya bumbo di ba nagdadak kay kukuran na kay ni Jun nga Sanchez siguro nagsadot ka diya balayo niya apay nagdak Hintay ka ng tabako ng kawasan ni. ay mabilagay ka iso nagkatawa Napang kami aming kanigres. madamdaman ko nga inawa dinanganak Aywan, ang istorya kami ni Grace pangdita COVID. Kasi kung no, hindi pa nga totally pala tayo free ng COVID. Pati sa US, tingnan mo nga sila 18, ako, 5 out. Kaya nga sabi nga ni Bossing, basta si Bossing, yung friend ni Tita Teresa, bakit ano sabi niya, yung daw mga hindi naniniwala sa mga COVID, yung daw mga hindi naniniwala sa COVID, mga siraulo.
sa one time, bakit daw siya sa hagdan yata dun sa office nila, hindi naman na siya makahinga. Kaya tinakbo na siya ng mga ano niya, kapag mga tauhan niya. Buti na lang ka, no? At sa hospital talagang priority sila talagang inasikaso. Naagapan niya. Bakit? Grabe siya. Ang dami niyang ganun-ganun na nakasabit dun sa ano. Sabi ko kami. Kaya pala yung kasama ko noon, hindi kumikibok ako. Hindi ko naman pinapansin. Yung pala, yung film namin, puro ganun-ganun na ang dami-dami. Ganun-ganun. Oo, ikon pa yun ha. Brusko pa yun ha. Pero naniwala siya talaga sa COVID kasi nangyari sa kanya. Kasi di may isang friend na ni Grace. Fireman, siya ang unang nakakuha. Naalisan na di asawa na distay na tayo. Nadali pati yung dalawang anak. Ang di ko nakananiri sa hindi ba ba? Ang anak nakakita. Kasi sa balit yung asawa na. Sa balit yun. Tapos yung dalawang anak niya na COVID din, iba ang nagbabanta. So wala na ka wala talagang nananamin na. Nakala ko na mamatay din ako. Nakala ko na Pwede ka adok mo dati. Ando? Nakuha daw niya yung doon sa ano. Kasi ang lumalabas lang naman daw doon. Fireman lang. Kaya nakuha din ang doon sa bahay. Kaya sabi niya, grabe. Kaya ngayon daw, konting sipon, konting ubo lang yung mga anak. Inaagapan na niya kasi talagang nangyari ganyan. Nakasagsagan niya. Nagtatabada ko yung lagi dyan eh. Malaki na Galak dyan pagi. Oo, pero talagang ano siya. Madali siya. Kasi lagi upang kakaba. Yasa ka na. Tagipin ko ito. Na kung tutuusin, talagang handa ko mamamati na bigyan ang tatikas. Pero, lahat siya nangyari siya. Sabi, idinangga ko pag di baba ang kurigor, may tayo siya. Ay, Diyos ko, nervyos ako. Di ko nagsakit ulo, mama ko naman. Niya nga, dito, pero pag ano dito, retreat na, ang mga kipas na nabalbal na panatan yun, hindi niya lumalabas ang hasip ko ng bata. Kaya yun yung ngayon lang, di ko distant ko ng English. Hindi nakainom tima na nag-feveran, tapos lalingbuwag din panaganas na. So ako na, sipon niya na hindi nakalabas. Tapos nagbababad na pwede swimming pool. Isuda dyan na ni Semay. Isuda nga duwa ng burigo. Nagbababad na mga nga nagbibigos. Isa kinakakuan. Isa siguro. Baka nanibago sila siguro na. Siyempre na DJ. Marami naman din ang mas. Ay naku, magmas pa rin kayo. Magmas pa rin kayo. Mabuti na yung at least, maski sipon lang, hindi kayo mahahawak kung nakamas kayo. At least bagi mo yung protektara mo. Hektara mo, tabagi mo, sabi ko na sa kanila. Ibalot Heritage Park. Nandun yata sila na yun. Candidate Joey Deo from Saklo. With awareness Gusto mo bumili ng tawon? candidate. Niya, star naman. Eto, galing mo US sa nanay ni Sam. Magkano yan? Manungati may sa Ada ka ni ko, ada ka ni Grace kung price this namin. Pero malalaki siya namin. Iba-iba yata ang presyo niyan. May mas mura yung isa, tapos may mas mahal yung ano. sakban. Kasi ko rin po. Ay na, napanood ko yung salto tiganti. Tugaw mo. Ay, nagkwadyo ka. Diyan, salas ni Data. Wala na. Oo, sangpat namin ni Kwa, ni Jimel Di Carman, may sanga balikbayan ba? Na inga po di mga nabili. Eh, nakita ko maganda. Ang hirap kasi mabili ng towel dito sa labas. Bukod sa ang mahal na, ada ni Jamel na
When ada day Castellana, nagpadas ni dyan. Jadi, ano, basta, apay madali mo tayo. Kasalamat hanap ka makupa. Jadi, gaputa, nakayatak niya kulay na nagpatingin. Pagkaping na, ginatang ko, di, usarap mo ito. Namot ito. Hindi siya makaano. Nakita ko ito kahapon. Trinay, makapal. Lalo itong old rose na ito, makapal. Kitakmantik-wantik old rose. Ito, nani. Ay, oo nga, medyo parang. pink. Oo, ito ang medyo makapal. Tapos meron naman yung susunod, hindi masyadong makapal. Tapos meron naman yung isa, hindi rin masyadong makapal. Tatlong klase siya eh. Pink. Ay, old rose. Cream. Oo, parang light pink yata ito na green, gray. Tapos may dark blue din siya. Yun ay dark blue pa. Blue and gray. Alam mo yung the old rose. Oo, ako gusto ko yung Hindi nga pa dark blue na din na gusto mo. Uy, ano? With our Miss Universe Philippines candidate. Ay, nakikwat ka doon. Itanong ko na lang magkano ang price ko. Ibaloy, maiso na. Aling ko matilak na ako nalagay. Na ganun, parang turok na. Yung pair, Oo. asan ang kwan niya? Magkano ang bigay niya? Kita ko na, damag. Ay, Damagan mo. Tapos tingnan natin to. Gusto ko yun eh, yung pair na Win pangbahay na pangtulog. Oo, pajama. Kita ko na, dati. Kas labi mo, tika doon na nakita. Kas mga Pang-ubing, mostly, di ba? Pang-ubing. pag in online na sa April, first week. Madihayo. Naan si kayo. Lolo ko, utang ha. Pwede. Kaya mo naning tikla. Jai! Jebert diyo ka bakasyon di ay. Punta ko. De gamin 6-7 kami nga dito ko. Aasan to ko di jay. Si Mana Santa di ay. Sumot 6-7. Siya pa yan nagkikalunan na ito. Kuya, Manang, mo kumatang palya. ti, Palya. tuwalya. Kanya nga tuwalya Yung na po US. Yung medyo malalaki ng ay, gikas lagi ko ah. Kuko italulak idi nga. Well, Nga matkawal nga pero nagdakkel. hindi naman gaano. Hindi ba tawal? Yung Pero parang- medyo malaki siya. Malaki na- Hello mga ka-YouTube. Kumusta? Mabalin mo pa yung nga pagturugan. Sa mga manungay manang. Inda po ni mama ni Sema idi US. Tabaka no, I cannot afford. Itangin natin. Mahalak mo ta. Nagligat ti gumatang palya firmar kami. Ada dyan ang makapunas. Iji ko manang ipagagatangan mi kini ana. Bench. Maganda ang Uy, dress mo. naglamuyot. Maganda din ang bench. Santo kwa. Ti pagsayatan na di. Dingi absorbent santo na lamuyot. No, ang akasla di. Dingi price. Iji ko na na di. Ni niya nagalan. Iba ni bakla. Ay balang kantes. Ay, kung na dang ay makakatang tigas. Agad sa mga mitang. Digi price ko pinagbalhin ko mapunasan. Bulbul man. Wala, sukatan ta baterya no. Ada bateryak dito ika-charge na lang. Baterya lugan. Nagrigat garud. Ano sakpay lang ma'am? Nyangay garud. 115 si katiragsak ko. Tinapalabas, agtugtugaw ni Doña Marita iti sirok ti mangga.
Idi masidag ti maysa a kabsat ni Madam Julie ani baket Virginia. Nasa uti baket aday talagur-uray iti kanen na ti amuna nga aramiden. Ken di na pa'y mailabat ti kaus na. Nagkidaw nga ron ti baket iti pakitsindana. Gapo tadi man gastos ni Doña Marita iti makan. Nang tenda ito'y iti 10,000 a pisos. Ket nasa umot ni Dong, anasaysaya aten dayta apaggastusan na, ngem ti isugal na. Iti sabali a bangir, nagbalin a gwardya ni Sita ken ni Elisa. Kinasauna met ni Oliver, iti maipapan, iti relasyon da ken ni Elisa. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo, anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Gandang morning, Ma'am GRVs. Happy watching while working. Thank you, ma'am, for watching. Thank you kada kayo, ma'am. Dayo militaw. Pawit mo to di batiri tilugan mo, ta isukat ko, ma'am. Luknang, madi tinaluknang. Ay, kwati ko lang. Pudno, nga ada anak yo. Kat awan dakas na kita kayo. Taparang arod iti anak yo, Sir Oliver. Nulumbos dita, saan ako napabor? Sita, Imbilang ko ni Elisa kabsat. Kasta ti pangibilbilangan may titunggal maysa. Isojak kayat amay sagmak. mawatan ka, Sita. Isa pa nga asim kumamot, sir. Pagturayam kumamot ti panunot mo. Saan laeng at ipanagayat mo? Anya, Nasakit man ti kastoy nga ibalikas ko ken ka. Ngamday tatiak paiso, sir. Tano talaga anapod no ti panagayat mo ken ni Elisa. Rumbeng aliniklikam ni Miss Jinky. Asaan mo nga inkalaysa? Sorry ka dagito nga ibagbagak, Sir Oliver. Katim ako nakpay. Nasaysaya aton nga ipamaysam ti pamilyam. Lipato mo ko man ni Elisa. Tano agtuloy ti relasyon nyo. Masaksaktan mo't ni Miss Jinky. Kaasyam mo ti asawa mo, Sir Oliver. Sir, sapay kumatasan ngagsaksakit tinako mo kanyak Tasyak, kitkita at laang mo ti pagsaya atam. Ngamin, napatag ka mo tun kanyak, sir. Nasaya at ka tao. Kudyak kayat nariribok ti biyag mo. wan Sita. Mawatan ka. Agyaman ang itidaysta na suwem. Nasa uwan? Awan ti bayag deta nga Oliver ko na ni Ma'am Lovely Rose. Gugugu Sita ko na makasarili. Unay ka dagito yun. Ang sing-singpet kagayon niya. Paring Jopar. Nariribok ti biyag mo. Wan Sita. Mawatan ka. Agyaman ang itinasom. O sige, sir. Inumam mo, anday tainyag ko nga inumam. Nya jintod ko kanya. Kape. Kape, Tatay. ang atsain niya. Inumam mo, anday ta kape nga inyag ko. Agyaman ang itinasom. O sige, sir. Inumam mo, anday ta kape nga inyag ko. Nagbaaw samot ton. Kahit sumarunukan ton iti kusina para iti armusar. Nagluto ni Elisa iti sopas. Sige, Sita. Sige, sir. Panawan kan dito iti rasa. Kasla kayat ko tagpungtot kan ka, Sita. Gapo kadagiti balikas mo kanyak. Akaslawan manaknakam ko lalaki. Angin pudno. Wen. Pudno dagiti na ibaga ni Sita kanyak. Oliver, Elisa. Go, Sita. Thank you, manan. Di pa nagbuyayo kakabsat. Ayan nagamin ni Richard. Karkarin nyo na ni Elisa. Matira ang matibay kay Richard. No, kaya na. Oh. Lovely Rose. Nasken nga agsubli kami iti paradise. Intalak kanyak ni Richard ti paradise. Iso ang masapul ajak baybayan. Wen Elisa, mawatak. Angin, sapay la ko ma. Tasandak alapda na sumarong kara.
Sige. Nawaya kalata asumarungkar. Agyaman na ka. Ala, agar mo sartan. Tas sumaruno da sita kan tata Tiago. Umunata kanulatan. No mabalin la ko ma. Asikalangan ti kadwak aging gatinggana. Sikala ko manting kalaysak. Huston, Oliver. Di mon balik sanday ta. Agdadata nga agasawa kayon ka ni Jinky. Kat dayta ti kinapudno. Mabalin ko awaswasan ti kalaysami. Saan anala ka nga aramidom dayta? Panunutam ti anak yo. Ipatpatag mo ti anak yo. Akas iti panangipatag mo iti anak ta. Gusto ka. Nagkalaysa kayon ka ni Jinky. Kat masapol atak daram. Tano saan? Sigurado ariribok ton ti ibunga na. Elisa. Sipod pa'y. Limiklikak iti gulo. Gaputada sa bali a babae iti biyag mo. Iso ti Nagpilit, nangi. Nangipilit iti bagi na. Ayan, hindi mo kaya. Gaputada sa bali a babae iti biyag mo. Iso ti nangipilit iti bagi na kanyak. Tinutupang mat. Ha? Limiklikak iti gulo. Iso adya kayat nga kita tapay. Nupay amok nga awanan ti parikot. Gaputa nagkalaysa kayo matan. Ngam awan kastay lumiklikak lata iti riribo. Elisa. Iso apang nga asim, Oliver. Naskan a maawatam dayta. Ang ayayatan na aging gaita. San ka di? Addan asawam. Ang sana ka naragsak. Addan asaan ka anaragsak. No ituloy ta ti relasyon ta. Gaputa si aasawa kalakat nga rod. Kabala kawaswasan ti kalaysami ka ni Jinky. Bayan na kon, Oliver. No ti anak ta. Kas itinakonak itin. Awan pagdanagam. Gaputa si kanto ti bigbigan na nga ama. Jack ipaidam dayta. Elisa. Sige, Oliver. Agrobwat kamin amapan ijay paradise. Elisa. Mabalin ka ding agkang ka. Para iti maudi akong daway. Ha? Elisa. Oliver. Ay ayatan nakpalang. Mariknak iti panangagakukan ka. Huston, Oliver. Aglinipatan. Huston. Lipatan tanti panagayat ta iti tunggal maysa. Badarong Elisa pa ngayon tulok mo ko na ni Ma'am Lovely. Hanga siya. Sinunod ko lang ang ko. Ay, ni Elisa magkit di dito eh. Hanga siya. Badarong Ni Elisa gayam Elisa. niya. Badalong Elisa. Ay, Elisa. Ni Elisa gayam. Oo, sto. Ni Elisa gayam de Lovely. Ma'am Lovely. Nakasangputan dito'y paradise, Elisa. Impaida ko ni Angel iti crib na. Sita. Anya ti paglidayam. Sita. Nakita kayo ko ni Sir Oliver. Naginagag kayo iti napaot. Pukawan kayo kumangam. Sige man laongon. Anya. Nagpaot ti nagakyo. Akas na diyo kaya ti agsina iti inarakop yo. Sita. Ay, Elisa. Ngam agpating galatan ijay, Sita. Rumpang laeng. Nariribok ti panunot ko. Kasla makonsensya ak. Tapinatgak tikid daw ni Oliver nga agkanak. Ha? Anya ti pakakonsensyaam? Pampanunutak ni Richard. Ha? When, Sita,
Makonsensya. Ay, nasken at tingitingam ana imbag tiriknam, Elisa. Saan ama balin ti 50-50? Ha? Anya 50-50. Saan ama balin 50% ti panagayat mo kan ni Sir Oliver? Kat 50% mo kan ni Sir Richard. Sita. Tingitingam ana imbag tiriknam, Elisa. Donnie, VP. Donnie. Donita? Ay, Donita. VP? Mabali. Ay, good morning, Ma'am Marvy. Hala kayo. Kunan ni Ma'am GRVs. Kay Jinky ako kampe. Kay Jinky ako kampe. Kunan ni Ma'am Lovely. Ay, inya nga breeze. 4. 4. Caldero. Gure ka tajak maikulpi nga mutin. Kagriga mutin. Tapos in kulpi, may sabali pa nga kulpi, may maminsan pa. Page 2. Aday ta. Ni? Naikatan titugaw ko. Aday ta. Naikabil kunti natin nga inugasak manang berhin niya. Awan, madamdamapay, mangal daw tayon. Siyak lang aruden ti akin kwarta itim palingkiyo. Ita, tumulong akpay nga agluto. Wala sana mabalin nga agtugtugaw kalatan. Ang mga no ad-adda nga agdabiyana ka. Dabiyana. Saan na ka magustuhan nila kay mo, nadabiyana ka apirme. Nasken nga agpasiksika, Marites. Marita. Nyaywan, Marita ko na kuma. Uwan, agpasiksika. Nasken nga aglingling ka. Nya ka na. Mrs. Don Filtered Nixon. Naskan nga aglingot katap no matunaw katabam. Aglingar ka. Yun. Naglok Kusing mo. gisaka, nagluslok. Marita. Nyaywan, Marita ko na kuma. Uwan, agpasiksika. Nasken nga aglingot ka, tapno matunaw tatabam. Ha? Sige. Into nagsapa, intag jogging. Sumurot ta kadagiti tropak asisikse ababakay. Agpakutong ka man, Marites. Tapno sumiksi ka. May patangkad na mari. Filtered. Filtered. Awan ti pagdanagam, Romeo. Okay lang ni Marita dito ayan mi. Daitalaang takanayon at dilawan ni manang ko. Naimbag nga rod no di na ipakat ti kinatakas ti ugali na. Nalabit nga agbain, gaputasan na at teritoryo ditoy. Kun adda pa nagamak na. Gaputasakbay ang nakadanon da ditoy. Binutbutang gayam ni Dong. Binutbutang na? Imbut-butang ni Dong kenkwana, nga adu ti soldado a kakabagyak. Katno agaramid iti madi, ikatanda ti maysa alapayag na. Aniya? Makakatawa ak nga ron iti kasta nga imbaga ni Dong. Nasaya at mat, tapno at pagbutngan ni Marita. Awan pagdanagam kan kuana dito'y ayan mi Romeo. Okay lang ni Marita dito'y. Manon nga aldaw na dito'y, kaslakay kayat na matiag na dito'y. Sige, katapno di ka agparikot. Pawitan ka iti kwarta. Ta nakababain mo at makipangpangan lataditan. Ay, saanen Romeo, awan parikot iti dayta. Ay nagado ti kwarta ni Marita abalon na. Kasta ti kunana kanyak. Sige, kat mo da parikot, awagan na kadagos. Wan, Romeo. Alang aruten, kastapay. Bye. Bye. Ado kwarta nang nagimot non da dinawatan ng pemangtan. May kanberhin niya. Bridge 6.
Kaya nantumatan ni Berhinya. Surusuruan lang ang masiksi. Nakadanon tan dito'y balay. Nabanugak iti husto. Kasta una alingat mo, iti pa nag-walking ta. Nalagan laday ta nga exercise. Sika, kasla di ka nabanog iti husto, manang Berhinya. Gaputa na irwa bakon. Sige, inton malam, isuro ka iti dance exercise. Ha? Awan, 30 minutes laday jay. Isurok dagiti steps. Kat inton mamemorize monton. Sigurado akay kayat monton. Makabanog laday ta. Ta, anya ti kayat mo. Spelling namin. Taabya. Mapan ka makisugal. Yat monton. Makabanog laday ta. Ta, anya ti kayat mo. Mapan ka makisugal. Ay, saan na ka magustuhan nila kay mo no kastamlaan? Ha? Agtungpal ka kanyak, Marites. Kat inton agsublikan ton kanila kay mo. Siyempre, siksikan ton. Main love ton nila kay mo kan ka. Are you sure? Dong Richard. Restaurant under. Page 7 bridge. Sir Richard, kaluklukat yun ito yung restaurant yaw. Ngam panagkunak, kat saan kayo amalugay? Ngamain, saan mat amaawanan iti tao amangan? Wendong, dahi tati pagyamanak. Nakitak ti panag-serve yaw, sir. Nagadaw. Wen, tati kayat ko. Mabsog dagiti umay mangan. Saan kayo mat siguro amalugay, sir? Saan? Ken nasaysayatan ang maibus amin ang maluto. Ngam tayo adda matid na. Sa bagay mayat, sir. Sige, sir. Tumulong ak pailaang dito yung restaurant. Kabayatan ti kaadami ka ni Senyora dito yung si Belaw. Sige, gatsweldo ang kanungdong. Napada man serbi ti banugnog mo. Banugnog mo. Sige, sir. Tumulong ak pailaang dito yung restaurant. Kabayatan ti kaadami ka ni Senyora dito Isabela. Sige, gatsweldoan ka. Tapno adamat serbi ti banog mo. Saanon, sir? Uray di mo kayat. Ikang kalatay ti sweldom. Sige, sir. Katagyaman ak no kasta. Dunya, misis. Mitis. Mitis. Mitis ko na ni Padi. Nanano ba? Wen, umay kayo to, sir. Kuna ni Ma'am Lambi. Sige, umay ka. Bridge 11? 8 man. No. Karot. Marita, adamatlaw ko ka na. Nga anya, Julie, saan ka kadi amang mangan? Kimutong kan samutan. Talaga? Amang ano di kamot mangmanganan, Marita. Ne, kasla maragsakan ka pa'y. Ay, dayjay man amanang mo. No anya laditan, isursuro na, tapno kumutungak. Napimpinta sa kanuno na kutungak. Ha? Kasta? Sa bagay, kasta nga minan ni Manang Berhinya na asam iti exercise. Panagkunak, magusto ako ni Manang mo. Okay mat gayam ti kapsat mo. Nasaya at no agkin kinaawatan kayo. Julie, mabalin ka di, ngagbayagak pa'y ditoy. Oh, awan parikot, Marita. Agyan ka ditoy, aginggat kayat mo. BP Donya. Sumexican. Ay, tataga mi dyan Heritage Park Hindi makiwat-wat. Te, People's Park. Heritage Ibaloy. Agpawat-wat da. Wen, Bridge 9. Marites, Domingo ita. Apay manan, intamanan makimisa. Wan, inta makimisa. Si kalangan. Mapantakit deng. Tayam mo kapay kadagiti da duma agagayam ko. Kwa,
Maragsakan dalakit di makaamamukan ka. Kas kadagiti daduma pa'y agagayim ko nga inyam amukan ka. Kunada anapintas ka no. Ha? Talaga mo't ngamin, anapintasak manang berhinya. Awan, Marites, napintas ka. Iswa sige, aglubot ka, dain ta makimisa. Datan ti agkuyog, siya kun ti agdrive, tapno awan pasalsali iti pagnata. Sige, sikat ti makaamo. Kabaalampay ag-drive. Naawatam ka dito sermon ti pade, Marites. Wan? Nasken ka no, nga daw ka iti pamakawan, no adda nagbasulam. Awan nagbasulak a tao. Sigurado ka? Iti napalabas mo, ang mga no adamot tao a ginuram. Kat adadakas nga inaramid mo kunkwana. Ha? Nasken nga daw ka iti pamakawan. Iti kasta, pakawanan na kamot ti Diyos. Tati tao anatangkan ti puso na, kukwa ti jablaw. Ha? No agpaituray ka iti jablaw, sigurado, kukwa na kanto. Anya ka din dagita sasawam. Ala, agawid tan Marites. Kat pampanunutam dagiti ad-adalan ta no makimisa ta, ha? Makaparagsak iti puso no dagiti intay masursuro iti simbaan. Kat ipabiyag tayo. Kaya't nasawan, i-apply tayo iti biyag tayo. Mrs. Bridge 11. Nagaramid ak iti vegetable salad, Marita. Agsamo ta amangan. Sige. Ato iti parakan ka. Agyaman na. Kumusta ti panagnaed mo dito lugar mi? Nasayaat man. Again enjoy ak iti inaldaw ngar aramidan mi kinimanang berhinya. Nasayaat no kasta. Ngam pasensyakan ka ni manang ko. Gaputan no agsarita dayjay diretso. Prangka iti sabali asarita. Wan? Amok. Iti sabali a tao siguro. Prangka iti sabali a tao. I know that. Prinang kaprangkanak nga rod. Nasaya at lukasta. Ngam pasensyakan ka ni manang ko. Gaputan no agsauday jay, diretso. Prangka iti sabali a tao. Wan, amok dayta, idi pa'y lada mo anak kasarita. Maalang arod, kanantan dayto insaganak a vegetable salad, Marita. Agyaman na, Julie. Dong siyo. Hello, Sita. Kumusta kayong dita paradise? Okay kami lata dito eh. Kan awan parikot dito'y paradise dong. Si Kangay, kumusta kan? Nasaya at latta. Kat, ni Elisa ngay. Kumusta mo tayo? Ay. Kaya? At na ngamin ipadamag mo, Kat. Kat, ni Elisa ngay. Kumusta mo tayo? Okay lata ah. Kumusta dan ngay? Ngay. Nakikita ka kadinti kasdoy ti saranangan was. Ako naman. Kastuya. Kung sa telepono man. Nakakwat. Telepono. Kat, ni Elisa ngay. Kumusta mo tayo? Aray. Kumusta dan ngay ka ni Sir Richard? Awan dito ni Sir Richard dong. Ada ka no asikasuan na may papan iti negosyo. Aging ka itapat di pa'y nagsublay. Tsaka mo ano ayan na. Kasta ka day? Ni Sir Oliver timay ditoy. Sinarungkaran na da Elisa kan Angel. Kasta ka day? Kat, kumusta dan ngay? Ay na, naginagak na daw. Nagpaot. Ha? Nairutin na rakop da ah. Talaga pambantayak ida.
Bambantayam? Window. Ay, narigat daw. Uwan sita. Nasaya at day tangar aramidam. Mala. Kasta pa sita. Tadi ka mataktak iti trabaho. Umawag at tumanan. Tadi ka mataktak iti trabaho. Umawag at tumanan. Bye. Ay, nukasta. Tuman. Umawag at tumanan. Bye. Ay, nukasta. Napanggayam ni Sir Oliver ije paradise. Richard Dong. Laskat. Sir. Ay. Ayos to kaya. Dato yan dia merindia mo nga adu. Ganyan. Sir Richard. Adtuyin ti meriendata. Agyaman hakdong. O sige. Pagsangwan ta day ta insaganam a merienda. Uwan, sir. Aha. Oh, adtoy ti paraken ka, sir. Agyaman hak. Aha. Sir, inawagak ni Sita. Ha? Kinumustak ida. Katawan ka no parikot ije paradise, sir. Nasayat no kasta. Nasa umot ni Sita. Asim marungkar ka no ije ni Sir Oliver. Kasta ka di. Naging nagakda ka no kan ni Elises sa. Kakata. Naging Kakakata. marungkar ka no ije ni Sir Oliver. Kasta ka di. Naging nagakda ka no itinapaot kan ni Elisa. Naging narakop ka no pa Da, alakop pay. Dapay. Aya? Nagakda ka no itinapaot kan ni Elisa. Kan, naging narakop da ka no pa itinairaut. Kasta ka di. Kaya't asawan day ta, sir. Ay ayatan pailaang ni Elisa ni Sir Oliver. Dong. Kasano day tan, sir? Ay ayatam ni Elisa. Ngam, kasano day tan? Amangan no ag sinublianda. Itulok mo ka day at talaga, Sir Richard? Dong dim ibagbaga. Ano ni Ma'am Dabli? Anya ti isungbat ni Richard, iti dayta asaludsod ni Dong. Gagayem, di uliwayan adenggan ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Sika, tiragsak ko. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Aray ko. Ish, ano ba to? Napanpanti. Inlunod naksama man ang mait. Inlunod naksama. Aray. Pati man ito sigud nga nasakit. Oh, wanda ito. Hen.
116. Tinapalabas, nasaya at ti panagkakadwa da Doña Marita, bakat berhin niya. Ay, madi. Panagkadkadwa. Tinapalabas, nasaya at ti panagkadkadwa da Doña Marita. Ayuh! Hey. Nagawak. Tinapalabas, nasaya at ti panagkadkadwa da Doña Marita ken bakat berhin niya. Gapu ta amin nga isuro to'y bakat iti Doña, ket tungpalan na. Insuro na daytoy iti dance exercise, ket inawis na pay ang makimisa. Kabayatan na, inawagan ni Dong ni Sita, ket kinumusta na ida iti paradise. Impakamu ni Sita as sinarungkaran ni Oliver ni Elisa. Impadamag met dayta ni Dong ken ni Richard. Nagsaritaan na Itagagayam-gayam. itagagayam. Dong Richard. Impadamag met dayta ni Dong ken ni Richard. Bueno gagay. Ay, ano ba yan? Kampay, last. Nagkamala dito, ilibre na ni Manang Emily. Impadamag met dayta ni Dong ken ni Richard. Itagagayam, denggan nyo tituloy, tinubela tayo, anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Iya, ngayon naman lubat. Kinumustak ida. Katawan kano parikot ije paradise, sir. Nasayat no kasta. Nasa umat ni Sita. Asim marungkar kano ije ni Sir Oliver. Kasta ka di. Naging narak. Naging. Ginarakot na ka nung aslapokling. Ngantoy. Asim marungkar kano ije ni Sir Oliver. Kasta ka di. Naging nagakda kano ken ni Elisa iti napaot, sir. Ken, naging narakop da kano pa'y iti nairaut. Oh. Kaya't asawon day ta, sir. Ay ayatan pa'y laang ni Elisa ni Sir Oliver. Dong. Kasano day tan, sir? Ay ayatam ni Elisa. Kasano day tan? Amangan no ag sinublianda. Itulok mo ka di talaga, Sir Richard? No agsinublianda. Talaga nga isuda tinaykari iti tunggal maysa. Nga uray addan asawa ni Sir Oliver? Bayaman dong. Sana na day tati pagsaritaan ta. Sige nga rudan, sir. Agmeryendatan. Wen, dong. Pagsangwan ta day ta insaganam a merienda. Rich Mrs. Nasaya at met, no sinarungkaran ni Oliver ni Elisa. Ay, nasaysaya at no awanak. Tapno awan tilapit kadakwada. Wan, ikak ida iti gundaway. Amok asak tilapad kini Elisa. Iti panagayat na kini Oliver. Anak, anya ti pampanunutam? Da Oliver kan Elisa, mama. Anak, Napanidya Oliver Paradise
Kat sinarong karan ni Elisa Isuna. Pwede bide. Da Oliver kan Elisa, mama. Anak, Napan ni Oliver ije Paradise. Sinarong karan na ni Elisa. Bayam idan anak ko. Di mo idan panunutan. Anya ti amom, no dito'y mo't Isabela ti pakasarakam iti babae aparakan ka. Mama, Ala, di mon panunutan da Elisa kan Oliver. Gaputa masaktan kalaeng. wan mama. Talaga masaksak tanak. Yaw-awan mo day taarik nam anak ko. Saan ang mabalin ang masaksaktan ka kasta? Saan ang maiparbeng anak ko? Filtered Oliver. Bertold. Hello, Oliver. Papa, sa anak pa makawid dito pasdak. Agyanak pa ila dito yung probinsya. Sige lang, iho. Kita wag ada kayo pa ilang ti makamo dito pasdak ko. Wen, uray di mo ibaga. Talaga bantayak ti pasdak mo. Di kagda nagiho, siya kung ti makamo. Agyaman na, papa. Kat, kumusta kan dita probinsya? Awan palikot, papa. Sige, iho. Agananad ka dita. Wan, papa. Kasta pa yung arod. Bye. Bye, iho. Ay, mangnamnaman ni Oliver. Ngagsublikan kuana ni Elisa. Tan at ibak lang alakay. Nakaw. DP Donia. Ano ba yan? Ay, hello, Doña Marites. ba't doon niya? Ba't doon? Doña. As bakla lakay. Barhinyo! Bakla Ora. lakay. Ora Fernando. Ang ko nga pil. Page 2. Ang ko pil tata. Voices dagiti Bakla. agda-dance exercise. Bakla. Ay. Layo lang mo tinura niya itsura ng bakla. Dagiti lang Uri na singgit lakay. nga bakla. Ngongo. Hmm? Mabalin mo. O anya, Marites. Okay ka lang. Uwan man ang barhinya. Aguray ka. Mabiit lang, tayam amo kakadagiti kagayim ka. Umay ka, umasidag ta. Hello, friends. Yam amok to'y gayim ko Donya. Ni Donya Marites. Ay, hello, Doña Marites. Hello, Doña Marites. Marita tinagan ko. Sana Marites. Birngas laday ta kanyak ni manang barhinya. Ay, okay. Marites, bueno Marita, parehas lata. Awin gayam, awagan na kiti Joy. Kaya't nasa wine, ligaya. Ken, awagan nakmat, itiligaya. Kaya't nasa wen, joy, kaya ang sangkatutak. Anya, nagbinaligtad lang tinagan niyo. Wen, ngamin, best friend kami. Kasta ka di. Flang! Oh, kaslabak nang ka, Doña Marites. Madlaw ka di. Ilibre na kami iti merienda, ha? Jay kay masa na merienda. Areglado. Ay, ala, irugi tayong ti dance exercise tayo. Pangikat iti bilbil. Yes! Pampaikat, iti stress. Iyat ko yan, iyat mo. Why me? Ba't ako natawa dun? Apuligaya kayo nga talagan. Ay, apuligaya. Hello, Ma'am Dayomi. Oh, anya, Marites. Nabanog ka. Agin na tayon, ha? Oh, wan manang. Hoy, kurang. Kalinglingit ka. Uray si Kam. Kita madi? Agtadtad at Kim
Pat arid mo. Awan. Irin nalipatan na Naging yun. puti mo. Lingat mo. Lingat mo. Nyama di ayon. Ay nga naging gasdyan. Taling King puti. King, Malagip yun ni Manang Marlene ide. king Naglingat ka puti mo. Apay nga rin. red. Ay, idi As- nagpangkulay. ano man. Makulay da. Lalakaan dayta hair dye mo. Hunada ada de BSU. Ma'am Lovely Rose. Kalinglingit ka. Uray si Kapon. Agtedteden dayta lingat mo a red. Kasano nga min, lalakaan dayta hair dye mo. Adayta o, nayano tilingat mo gorang. Kasla dara. Ay, unay daytan. Mala. Ay, kat. Punasum. Nagbalik Ayo na pa nga nagbalinturugi Oo, ada adida na. Ma'am Lovely, Dara. tayo mituladan niyo. Haha, naging ibaloy mo. So, karoon dyan nga ito kung saan. Siyempre nabanog. Dito ka naging ibaloy. Adi. tilingat mo gorang. Kasla dara. Galing. Ay, unay daytan. Nyala. Punasa mo. Hindi tapis tawal mo. Joy. Uray si ka, Marites. Nakalingling at kamatan. Alam mo do yung tatualyam tapunasa tabukot maawan. Sige. Agyaman manang barhinya. Dong Donya. Sinyura. Punasak. Dong. Anak ko Punasak nga, ko na ba? ang imal nun. Punasak. Punasak. Punasak man dayta. Punasak talingat mo. Ayan. Siyam tapunasak tabukot ma. Uy, tanong ka na mapukaw ko na Yosip. Punasak. adi. Gayang punasak. Punasa mo. Hindi tapis tawal mo. Joy. Uray si ka, Marites. Nakalingling at kamatan. Moto'y tatualyam tapunasak day tabukot mo. Sige. Agyaman manang barhinya. Dong. Dong it is pulling down. Senyora, kaslakay kayat yun ti agna dito Isabela. Kano ta ka di nga agaway? Saan pa'y nga ita? Gaputad pa'y dance practice me kadama ng barhinya. Ha? Ay, isumat lagayam amidyo kimutong ka, senyora. Sige, mayat ti kasta. Wan, magustuak dito'y dong. Un nga rod, senyora. Nakadkadlaw. Mayat ti kasta, senyora. Sumiksi ka kalakit ti ki. Keke. Sumiksi ka. Nakadkadlaw. Mayat ti kasta, senyora. Sumiksi ka sumiksi ka lakit di. Yung R Sumiksi ka klase. lakit di. Sumeksi ka lang. Arf adi. Mayat ti kasta, senyora. Sumiksi ka lakit di. Yeah, sumiksi ka Sumiksi. lakit di. Ayos to Sumiksi. kayo. Yung R adi sin para. Sumiksi ka. Iyat po yan, Kadlaw. iyat na. Mayat ti kasta, senyora. Sumiksi ka lakit di. Lakit di dong. May mayatan ti kastang ar-aramidem, senyora. Ngam ti makisugal. Anya, Suri iti naibagak, senyora. Ngam puno ti imbagak, senyora. Ta sumiksi ka lang arudan. Nagkabit ka. Sumiksi ka lang. sumiksi ka lang Ta arudan. sumiksi ka lang. Sumiksi ka. Sika lang arudan. Sumiksi. Ka pa'y mapukawan, Sumiksi ka lang ikikwarta. arudan. Suri iti naibagak, senyora. Ngam puno ti imbagak, senyora. Ta sumiksi ka lang arudan. Di ka pa mapukawan iti kwarta. Ha, Nga main, senyora. Tunggal makisugal ka, maabak ka. Manmanon sa ti pangabak mo. you're wrong dong. I won 150,000 pesos. Tunggal makisugal ka, maabak ka. Manmanon sa ti pangabak mo. Nagbidot ka, dong.
Nangabakak iti 150,000 pesos. Iti naudi apan nakisugal ko. Uray pa, senyora. May mayat latta ti kastoy ngar aramiden yaw kada anti Virginia. Berhinya. Virginia. Virginia Alam mo, di ganyan. R. Yung R adi ang nagdala. Alexa? Ma'am Alexa. Hello. Uray Thank pa, you. senyora. May mayat latta ti kastoy ngar aramiden yaw kada anti Virginia. Likli ka mo ti agsugal. Taagsalsala kalatan, senyora. No kasta ti aramidam. Umubeng kan sumiksika. Anya, Ungayam, senyora. Agsubliak pa ijay Manila. Umay Umayak ag alat ti umay kayon to kayong sukunan. tusukunan. No kayat yun to ti agawin. Wait. ag arak-arak tayo. Tusukunan. No kayat yun to agawid. Agsubliak pa ijay Manila. Umay kayong tusukunan. No kayat yun to ti agawid. Agsublikan ije Manila. Un senyora. Ngamin. Nakabakasyon manan ni Sir Oliver. Kat ni senyor laang ti mangas asikaso iti pasdag. Kasta, Amangan ngamin numabannog unay ni Isasasan. amangan namin numabanog iti husto ni Senyor. Oh, Gusto Senyor po, laang ti mangas asikaso iti pasdag. kasta. Amangan ngamin numabannog iti husto ni senyor. Senyora. Sige, agsubli kang aruda ni ije Manila. Awagan kan tulat ta, no agsubli akton. Un senyora. Sugar. Pugpug to am adi tinagan ko. Agrugiti R. Randy. Yantan. 7. Ijay 7. Rico. Haan adi. Sige dong. Agananad kay ti biyahem. Aramatak ti kutsi ni senyora, sir. Kat isunto ti Pagbusog mo Pagbusog kung ko. Ti pag... Ay. Akapkapsot adi jay signal. When ata data yung to. Aramatak ti kutsi ni senyora, sir. Kat isunto ti pangsukon kumutlakan kwa na into nagawid. O sige, mabit lang eh. Ikang kay ti panggasulinan. Saanan, sir? Di ka nagkadkad. Adi amanak nga no kasta, sir. Agananad kay ti panagmanehom. Dong. Oliver, Elisa. Elisa, Oliver. Adak manan Elisa. Talaga adya kabala na di kay makita ka ni Angel. No kasta. Di ka pa'y nagpasyudad. Diyak pala kaya tiyag subli jay. Kasanun ti pasdak mo. Ada ni Papa. Iso ti mga asikaso. Oliver, Diyak kabala na di kay makita. pangaasim, Oliver. Agsublikan ijay Manila. Katbayan na kamin ka ni Angel. Elisa. Liklikan takuman titunggal maysa. Pangaasim. Sana ka din nga ayayatan. Saanen anas kanday ta? Basta liklikan tan titunggal maysa, Oliver. Katlipatan tan ti panagayat titunggal maysa kadata. Kastalaka-lakanakan ka. Oliver, Gapo ka di ka ni Richard. di mon iraman ni Richard iti saritaan ta. Awan pa kainaigan ni Richard ditoy. Pangaasim tawas-wasen tan ti amin kadata. Elisa. Agsublikan ijay syudad. So niya syudad. Nga probinsya. Tanti amin kadata. Elisa. Agsublikan ijay syudad.
Kat saan ka kumapay laang nga agpakpakita kanyak. Kan ni Angel. Mabalin yun to ti agkita. Inton addaan ton itinaan anay a panunot. Liklikan ta ti riribok, Oliver. Maudi day to yan apan nakisaritakan ka. Ulitak manan. Day to yan ti maudi apan nagsarita ta. Elisa, Agsublikan ijay Manila. nasakit da ito apang ngedeng ni Elisa. Mabitlaan, Sir Oliver. Sita, Nakita ka nagturong dito kutsem. Analpay dagiti abagam, sir. aglinipat kami kanon ka ni Elisa. Saan nakon ngay ayatan ni Elisa? At damat nga minon asawam, sir. Sita, Sige, sir. Sapay ko matamaaklon mo ti pangadang ni Elisa. Sige, sir. Ingkan. Ingat sa biyahe. Elisa, Sita. Pinampanunot ko anaimbag iti rabii, Sita. Tiningiting ko anaimbag ti riknak. Saan ang mabaling nga agtuloy ti relasyon mi kan ni Oliver? Elisa, Kan, talaga apang panunutak ni Richard. Makariknak at talaga iti pan nakakonsensya. gapo ka de tanagin nagat kayo kan ni Sir Oliver? Ngam iti kasjay anapasamak. Amom kadi ani Richard ti adda iti panunot ko. Amangan mo't no talaga nga agayat kan ni Sir Richard. Ala, saan adakas day ta Elisa? Tadamot ng asawa ni Sir Oliver. Kan, baro ni Sir Richard. Imawag ni Elisa, Richard. Damdamagan na ka. Ha? Imbagak nga adayo tinapanam. Kadyak ang mo no, kaano ka nga agsubli. Agyaman ak, mama. Anak, kaya't nakakumakumustaan. Tadi na kan makitkita. Kan di na makontak ti cellphone mo. Mama, Iso nga imbagak nga uray siya kat di ka makontak. Mariknak ti panagdanag na ken ka. no umawag tumanan. Kastala tati bagayo, mama. Adidak makontak. Elisa, Sita. Sita, talaga adyak makontak ti cellphone ni Richard. Nyamot tan? Richard Gomez. Ni Rodrigo. Sita, talaga adyak makontak ti cellphone ni Richard. Sa dinungatan nga iti ayan na. Uray ni Madam Julie. Di namat makontak. Uray ni Dong. Di nakanumot amo ti ayan ni Sir Richard. Kasta ti kunana iti panagsarita mi iti cellphone. Sa dinungatan tinapanan ni Richard. Wen nga road, Elisa. Ala, no pay awan ni Sir Richard. Saan talata abay-bayan to'y paradise. Wen, Sita, saan taabaybay antoy paradise? Oliver Jinky. Oliver, be, anyang, ay, Bridge 13. Jinky! 13. Bridge 13. When, Bridge 13.
No kasta. Napan ka, ijay probinsya? Wen, Kasta? Apay, sinarong karam da Elisa, kanti anak na? natural. Ada anak mi. Kasta? Ingkalay sa kan. Isungawan siguro di makunam. Nya, madi. Medyo. Kasta? Ingkalay sa kan. Isungawan mo't siguro ti makunam. Awan mo't nga tantilapad. Tap na sarong karak ida. Oliver, Basol mo amin dahito, Jinky. No digapukan ka. Ni Elisa ko mati ingkalaysak. kasta itan ti sawam kanya? Ni Elisa ti ay ayatek. Saan asika? Saan ang mabalinda ito ay? Saan nakapaabak ka ni Elisa? Isulat dati ay ayatan ni Oliver. Nga oray pa'y agasawa kami. Ha, mapanak iji probinsya. Kat pagikaruwak ni Elisa. Ang tanggi intro na. Oh, Boss Jinky. Itaman pa nga imay kamanan. Juan, Tess. Ada importante nga aramitak ditoy. Anya dayta. Basta importante. Wan gayam. Mano alawas ti kada ni Sir Oliver dito eh. Manon alawas. So, Basta importante. wan gayam. Manon alawas ti kada ni Sir Oliver dito eh. Juan, kan amok ti rason? No apay nga inmay ditoy. Gapo kan ni Elisa. Kasta nga rod. Boss Jinky, saan mo ka di amaaklon? Ani Elisa Lapta ti ayatan ni Sir Oliver? Jack Macklon. Boss, nasaysayang at no aklonam laangan. Bay amon ni Sir Oliver. Ngamin, saan ka matlaang anaragsak no si kalaang ti agay ayat? Saan ang mabalin? Sipod o bingak? Awan pa'y nakaatiw kanyak iti anyaman akayat ko. Anya nga rod ti aramidam? Pagikaruwak ni Elisa. Okay, it's up to you. Olive. Martin, kumusta kan? Nasayat mo, ma'am. Ada ipaaramid may baba. Anya mananday ta. Palsi itam. Pansiitam ti mata ni Elisa. Narigat na taman. Nasayat mo, ma'am. Ada ipaaramid ko kan ka. Agbayadak iti dakkalagatan. Basta maipatungpal mo. Areglado, ma'am. Amok maet no kasano ti panagbayad mo. Kasi di, binurat ti balay na Elisa. Kat binayadan nak iti dakkalagatan. Dakdakkal man itan, ti itangdan ko kan ka. No agbaligi ka. Uwan, ma'am. Okay. Dumngag ka kanya. Taidada, Tadada nga. ti bagak, ti aramidam. Dumngag ka kanya. Taibagak, ti aramidam. Kat kayat ko, nga agbaligi ka. Uwan, ma'am. Sita Elisa.
Nagmayat at talaga ti angin dito'y view deck, Elisa. Ay, makapabang arti angin dito'y. Husto ka, Sita. Noda ka dito'y view deck. Makitam ti aglawlaw ti paradise. Napintas. Ngamin, napalawlawan iti nagduduma ang masetas nga agduduma ti Maris dagiti sabong da. Dayta ti gapuna a dumayo dagiti tattao manipod iti sabali a lugar. Tapno umayda ditoy. Wen, husto ka, Sita. Kinapudno na. Kastoy ti kalkali kagumag. Amada anak kuma iti kastoy a negosyo. Wen Elisa, matungpal to dayta. Ti imahinasyon ko idwe. Dili kon nga impangkat. A negosyo. Wen Elisa, matungpal to dayta. Ti imahinasyon ko idi a restaurant. Dito'y kon nga impakat. Dodo da. Dito lang, tasaan ko ako, kwa. Di bali, si kamat team manager. Go, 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 Chinky. Nani, ma'am. Ma'am Lovely. Imahinasyon Wow, ko nabaling idi kay a Richard ko ni Ma'am restaurant. Dem. Dito'y kon nga impakat. Dahita lang, tasaan ko ako, kwa. Ngam kasla ko kwa mon kasi kamat ti dadaulo dayti a paradise. Nga maragsa ka naglata. Gapo tano di gapo ka ni Richard. Awan ko maday ti paradise. Agyaman dagiti amin at trabahador, Elisa. Gaputan na addaan da iti natalgad a panggadan. Kan, gapo iti kinasaya at launay ni Richard. Elisa, maasyanak ka ni Sir Richard. Tati ay ayaton na a babae. Kat sa bali mo ti ay ayaton na. Nupay kasta. Imbagam idin ti amin. Inaramid. Inaramid na. Ti amin. Sorry. Mabisa ka imbagam. kuring nga Uwan. dalos na ti panon. Inaramid na gayam ti amin. Para Sita. Ayo. Mani. sa bali mo ti ay ayaton na. Nupay kasta. Inaramid na ti amin para iti dayta nga ay ayaton na. Sita. Saan mo't siguro adakes no isu ti ayatem, Elisa? Nasingput abaro, kat awan makunakken kuana. Agayat nga ta ni Elisa ken ni Richard. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy tinubela tayo anang paulwan. Sika, tiragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TNPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Sika, tiragsak ko. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay, pati ulok mo tan. Ay, shit. Ay, sorry. Yes, ma'am. Good. What is good in the morning? Tita. I'm beautiful. Ay, magandang balita yan, mga kaibigan. Nobel 117. Lapit. Anyamot. Aray ko.
1:17. Tinapalabas, itinaudi a panagsarita da Oliver ken Elisa. Winaswas ni Elisa ti amin kadakwada. Saan met nga inlibak ni Oliver kini Jinky, nga ije probinsya tinagbakasyonan na iti Manu Alawas. Ken di na inlibak ada Elisa ken Angel ti sinarongkaran na. Ken nasauna manen kini Jinky, at talaga ani Elisa ti ayayatan na. Nasakit tinakem ni Jinky, ket nagpaprobinsya, tapno pagikaruan na ni Elisa. Iti sa baliabangir, agsarsarita da Elisa ken Sita ije view deck ti paradise. Malagip ni Elisa ti arapaap na a restaurant, akayat na nga imatunan. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Elisa Sita. Ti imahinasyon ko idi a restaurant, dito'y kon nga impakat. Dahit alam, tasaan ko ako, kwa. Ngam, kasla ko kwamon kasi kamot ti dadaulo daytoy a paradise. Kat maragsakan naklata. Gapot to. Na. Kat maragsakan naklata. Gaputan no di gapo ka ni Richard. Awan ko maday ti paradise. Agyaman dagiti amin at trabahador, Elisa. Gaputan na addaan da iti natalgad a panggadan. Kan, gapo iti kinasaya at launay ni Richard. Elisa, masyanak ni Sir Richard. Tati ay ayatan na a babae. Kat sabali mo ti ay ayatan na. Nupay kasta, inaramid na ti amin para iti dayta nga ay ayatan na. Sita, Saan mo't siguro adakos no iso ti ayatom, Elisa? Nasingpot abaro, kat awan makunakkan kwa na. Sita. Sapay la kumata dumtang to ti aldaw, ama amiris mo, nga agayat kamutan ka ni Sir Richard. Oliver dun. Ay, Oliver. Gons. Ija intro ni awan. Agregat mak dia. Ay, hello. Anya, ay. Jinggoy. Ay, Idi Garcia kumanan ay. Hito na. Anya, Jinggoy. Kabalam ka diti paparamid ni boss. Wana, day talagayam. Sige, tulungan na karo, Jinggoy. Iti kasta, agbalik kita. Nasken nga takadwata. Alayan ta dadino kan ben. Aniglado. Ayos nga rod no kasta. Kwarta mananda itoy. Napintas da ito'y paradise Itala makumayak dito'y. Uray siya, Martin. Daytoy gayam ti bagbagada paradise. Nagpintas gayam. Hala, Jinggoy, agpaliw ta. Nas ka na makita ta ni Lisa. Saan ta nga ta marigatan? Saan? Apay ko marigatan ta. Sige, kastulangan. Kampay ini, ag-apply ta ngagtrabaho dito ay. Iti kasta, masit ganta ni Elisa. Sigurado ka anasaya at dahi ta nga ramiden ta. Juan Martin, alain ta ti panagtalik ni Elisa kadata. Sakbay nga ipatungpal ta ti plano ta. Elisa. Elisa Jinggoy Martin. Uy, dandani. Bridgeport. Anya? Ag-apply kayo dito yung paradise? Jinggoy? Martin? Sigurado kayo? Wan ko ma, Elisa. Kaya't mi ti agtrabaho dito ay nagdinamag at paradatis. Awatan ni kamis ni kamakaw. Puti ka sa patkin Tamna damat diretso pagsuwil to. Hari ka dapat kinay barakata.
Madini. Nagtrabaho kami dito, italib. Atin da kanto. Good morning, Ma'am. Liso, yes. Kaya't may trabaho dito ay nagdinamaga na paradise. O atan na kami kuma, Ma'am Elisa. Tapno damat diretso pagsweldoan me. Sige, awatin kayo. Apay kit din asaan. Agyaman kami, Elisa. Agkakalugaran tayo. Iso anas kan nga agtitinulong tayo. Agyaman kami manan, Elisa. O sige, awatin kayo kas mainayon at agadalos iti aglawlaw. Asikaswan nyo dagiti masetas iti aglawlaw. Ken, aminan at trabaho iti aglawlaw. Wan, Elisa. Agtrabaho kami ana imbag. Sita. Ken, as Kausi. maintenance. Sita. Inawat mo gayam da jinggoy kan Martin, Elisa. Dagita atat tao. Kaslawan na saya at pagturungan ti biyagda. Ngamen, day tala agbulbulakbul ti amudang aramidon. Imay da nag-apply dito eh. Ala! Imay da nag-apply dito eh. So, sige. Agtrabaho da. May, day tala agbulbulakbul ti amudang aramidon. Imay da nag-apply dito eh. So, sige. Agtrabaho da, kat agsweldo da. Nasaysaya atin nga agtrabaho da dito eh. Wan, Elisa. Alaa, sapay la kumata makabayag da dito'y paradise. Apay kitin asaan. Kat nasaya at ti trabaho da dito eh. Talaga nasaya at ti trabaho da dito'y. Sapay kumata aglimpyon ti biyagda. Iti kaddada dito'y. Bitin. Kat nasaya at ti trabaho da dito eh. Talaga nasaya at ti trabaho da dito'y. Sapay la kumata aglimpyon ti biyagda iti kaddada dito'y. Ngamen, sakit ti ulo ida ti pamilyada. Isosapay la kumata saan asakit ti ulo tayo dagijay adwa. Sapay la kumata nasingpot dan. Thank you. Un senyor. Agin enjoy ni senyora ija Isabela. Nasaya at no kasta. Agin enjoy nga agsalsala, senyor. Tapno kumutong kanaw. Isuda iti kabsat ni Madam Julay. Agkin naawatan damagt. Nasaya at launay. Di na paimot kayat ti agawid, senyor. Takayat na ti agpasiksay. Adagan ko na dayta. Tinaskan. Awan pa kay babainan nga aramiden na ijay. Awan, senyor. Mabutang nga agaramad dedeti. Good morning, Ma'am Tahiri Muliso. Tinaskan. Nalandaw ni Ma'am Tahiri. Awan pa kay babainan nga aramiden na ijay. Awan, senyor. Mabutang nga agaramid ija iti dakes. Ngamain, binutbutang kaw. Imbagak, apasig a soldado ti kakabagyan ni Madam Julay. Kat no agaramid iti dakes. Ta? Aya. Binutbutang kaw. Imbagak, apasig a soldado ti kakabagyan ni Madam Julay. Kat no agaramid iti dakes. Ikatanda ti may sa alapayag na. Aniya. Un senyor. Iso asasing pat. Ha? Yo. Nasing patapel-mel. Sing Hi, Sir John. Kumusta? Malagip lakpay ni Will Joy nga Joy Moreno Tatkan. Ayan. Kumusta, sir? Hello, sir. Good morning. This is Dea Yampo. Ayan. Good morning, sir. J-Writer Jidalan, sir. Malagip yun ni Dea Yampo. Jidalan. Sige. Kumusta, Sir John? Ayan. Happy Thursday. Na kami play school. Yan. Nagkakalaman nga na pa voice message. Ayun.
Un senyor. Isuan na singpat ijay ni senyora. Kansaan ang mabalin nga agtugtugaw latan ijay, senyor. Takunan ni Auntie Virginia. Nasken kanaw ang makasursurong aglutaw. Kan agdalos iti balay. Bulay. Balay. Dilaw ti Kansaan ang bulay. mabalin nga agtugtugaw latan ijay, senyor. Takunan ni Auntie Virginia. Nasken kano ang makasursurong aglutaw. Kan agdalos iti balay. Nasken kano nga agsursurong aglaba. Kasta? Uwan senyor. Isu adak kelakit di ti pagbaliwan ni senyora. Iti panagnaad na ijay Isabela. Jinky Jingo Filtered. Okay. Elisa Jingoy Nixin. Breeds. Yes, yes. 7. O anya, kumusta, Jinggoy? Sa dino ti ayan niyo? Madama ti pa nagtrabaho mi dito yung paradise, boss. Apay nagtrabaho kayo dita? Tapno maalam iti pa nagtalag ni Elisa kada kami, boss. Di kag tanag. Aramidan mi timbagam. Agtalag ka kada kami. Sige. Saya atin niyo, Jinggoy. Naskan nga agbaligi kayo. Wan, boss. Sige, kastabay nga rod. Bye, boss. Bye. Sige. Agtalo ka kada Jinggoy kan Martin. Dakkel agatad ti itangdan ko kada kwata. Iso nga imposible apaayan dak. Elisa, agsagana ka. Elisa Jingo. Isading. Kasi tidak sardinas. Kagumatang. Sardinas kan kalamansi. Sardinas ko maya. Ada ti ugot ti sayuti ijay. Laupam. Sardinas lang. Kan karni. Kaya ko kahit nga dalawak na. Sardinas lang ko ma. Kumusta ti trabaho? Ay, Yeah, iso. kumusta ti trabaho yo, Jinggoy, Martin? Awan pa ko, Elisa. Agyaman kami, tadang trabaho mi, Elisa. Awan gayam. Kinasarita nak ni nanang ko idirami. Kaya't nakakano makita. Ha? Wan. Ngamin, masakit ni nanang. Kaya't nakamakasarita. Takayat na ti agyaman iti personal kan ka. Apay. Gaputay nawat na kano dito'y paradise. Kaya't kunana asarong karam kumainton bigat ti malam. Takayat na ti agyaman kan ka iti personal. Agluto kano iti basit a pagsasangwan niyo. Ay pagsangwan niyo gayam ta duduwa kayo. Ha, anak ka makisango. Sarong karam kumainton bigat ti malam. Takayat na ti agyaman kan ka iti personal. Agluto kano iti basit a pagsangwan niyo. Sige, day talagayam. Patgak tikid daw na. Kan ibagam asaanin nga agluto. Mangyegak latan iti taraon. Ay, sige nga ro, Elisa. Ibaga kininanang dayta. Agyaman ako na ya. Sige, Sige. Tay tuloy mo ti agsibog kadag iti masetas. sige. Anusan yun dito'y apanggadan nyo? Ti importante, at dalat ta pagsweldan. Pagswelduan. Jingoy pagswelduan nyo, ano na yun? Man. Martin. Adya kang iti ho. Taunan. ang mabalin amin. Masetas. Sige. Anusan yun dito'y apanggadan nyo? Ti importante, at dalat ta pagswelduan. Ay, dalat ta pagswelduan nyo. Anadalos. Dito'y apanggadan nyo. Ti importante, at dalat ta pagswelduan nyo anadalos at trabaho. Makiman kan. Jinggo? Ay, Jinggoy? Ni Man Ben. Di ay. Wanya.
nalawag ka di ti plano tayo? Ay, na kayo, Andoy. Ken Ben. Nalawag ka di kada kayo. Nalawag. Uy, nalawag. Nasayat nga ron to kasta. Inton bigat iti sumipngat. Iwayat tayong ti plano. Nawadwad a kwarta ti tangdan tayo. Isuanas kan ngagbaligi tayo, ha? Ah, Jinggoy. Kwarta na itan nakatang-katang. Husto ka, Martin. Kwarta akatang-katang. Sita Elisa. Sita Elis, wow. Hala, maluglugat pa rin. Mabisina kon. Nagbayag ti alas 12. Sige, si kalata nga rodon ti mapan Elisa. Sana ko na sumurot. Sa anak nga agbayag iti balay da jinggoy. Sarong karakla ti inana. Narigat mat no paayag ti kalikagom na makasarita na. Wen Elisa, mapan kalata. Siya kon ti makaam mo dito opisina. Sige, Sita. Ay, agsakit gayam ti ina ni Jinggoy. Kasanumat nga meng. Ang konsumisyon. John. Sige, Sita. Ay, agsakit gayam ti ina ni Jinggoy. Kasanumat nga meng. Kanayon nga konsumisyon ka ni Jinggoy. Nalabit nga adda sakit na. Sarong karak. Takitaak no anya ti maitulong ko kankwana. Nunaskan nga ipan tayo iti ospital. Aramidan tayo. Sige ah. Kan dumagasak natin iti balay mi. Nabayag ajak na sarong karan ti balay mi. Hala sige, mapan kalata. Doy. Manwan. Mekan manuan. Ay. Manuan. Manual. Aglogan na kiti tricycle. May kan, Elisa. Aglugan kan dito yung tricycle ko. Ha? O sige. Anya itayan taynagan mo? Aguray ka? Sikan ni Andoy? Siyak. Di kan nailasin. Tanakabarbarbas kamot ngamin, Andoy. O sige. Itulod nak ijabalay da jinggoy. Andoy, jinggoy. Lalaki. Nagsardong day titang na. Ha? Da jinggoy? Martin kan Ben? Sumugan kami. Imabay kanyak ni jinggoy. Kat da Martin kan Ben. Nagtugaw iti malikodan ni Andoy. Jinggoy? Aguli magkanilisa. Ala, mapantayo ni ti pagturungan tayo. Sa dino ti pagturungan tayo, Andoy. Sa balin da iti dalan tayo ah. Andoy, apay adi ka sumungbat. Aguli magkano di mo kaya ti masaktan. Anya ti kayat asawan da ito eh. Jinggoy. Aguli magkan. Kanyag mo ti cellphone mo. No saan mo nga itad ti cellphone mo? Dakas ti mapasamakan ka. Anya? Yawat mo ti cellphone mo. Jingi. Jingke! Jingki. Forty. Day giant ti tricycle. Surot aklata. Agi karo kan, Elisa. Awanan ka itibain. Tangay sa anak ama ayat ti asawak gapukan ka.
Nasaysaya at laangan amapukaw ka. Jinggoy Elisa. Alerto kayo. Agkunay kayo adagos. Wah, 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 wah. Alerto kayo. Agkunay kayo adagos. Jinggoy, anya ti aramidan nyo kanya. Sige. Pungwan niyo dagiti man na. Saan? Tay ma'am, Elisa. Martin, Jinggoy, anya ti kayat asawan daytoy. Di kan sumanao. Ibatan Masaktan ka na gulago ka. Sumartan ka. Jinggoy, Jing. Hemp! Nasayat laon na. Hemp! Sika nga, Rodan. Nagsakit to. Di kagdanag, boss. Sigurado amatay ni Elisa. Nasaya at launay. Jinggoy, dakkel agatan ti agur-uray kada kayo. Wen, boss. Uray anya ti iparamid mo kada kami. Basta laki titang danan na kami itidakalagatad. Aramidan mi. Kasta ti kayat ko, Jinggoy. Madamdamapay. Paltugan dan ni Elisa. Kabakiran ng daytoy ayan tayo. Martin, Ben, anya ka diti plano yo. Patayan dag. Asino tinungbulin ka da kayo. Aswino. Anya ka diti plano yo. Patayan dag. Asino tinangbilin ka da kayo nga aramidan nyo ti kastoy kanyak. Ni Boss Jinky. Tangdanan na kami itidakkalagatan. Anya? Martin, gapo iti kwarta. Pumatay kayon. Elisa. Paltugamon, Martin. Uray patayan dak. Awan laptat na saya at pagbanagan nyo. Maamwan to ada kayo tinang patay kanyak. Kat pagbaludan ti pagtinagan nyo. Dayta kwarta ni Jinky. Nalakala magastos. Uy, Dayta kakakanon kwarta ti ni pizza. Jinky. Nalakala dayta magastos. Ngam ti kararwayo. Agsaghaban to. Kas katukad ti basulyo. Alan, Martin. Anya pailat ko kwam. Nairakit tamatan iti punti kayo. Paltugamon. Tay galitan. Ben, pumunakan. Siya kung timakan mo dito. Awan kaway ni Elisa. Tanakalakan iti punti kayo. Naglakalaga paltugak. Sige, sige, sige. Pumunakan iti ayan da, boss. Sige, umunakon. Pakaragsakan nyo kaditi pumatay iti tao, Martin. Awan na sayaat nga ibo nga da ito'y. No di isagmak yu lang ti bagiyo. Saan na nga pinalto? Inagaw na diragsak ko, pues! Nalpasan, boss. Natungpalan ti pagayatam. Natayan ti kalaban mo. Inagaw na, tiragsak ko. Pues, kukwak mat nga rod ita. Ti maodi, apaggaak. Gibusan, Mar. Gibusan. Nalpasan, boss.
natayin ni Elisa. Nalpasan, boss. Natayin ni Elisa. Sigurado ka, Martin? Wan, boss. Saan ko ngayon kali? Ngem intinag ko itinaunag aderas. Sigurado ka? Anatayan ni Elisa. Namintalo a pinaltugak, boss. Natayin na. So ngayon tinag ko itinaunag aderas. Kasigurado, mabulok tibang kay na ijay. Balik boss. Nasaya at launay. Awan man siguro. Naglalaing Boss! Boss! Hay! Sala tayo, sige. Ang mga manok na lumalangoy. Mahal ng Sala ka, aso. sala ka. Ang mga merijin naman ng Castro. Nasaya at launay. Naglalaing kayo. Boss! Awan mat siguro tinakunam kada kami iti grupo may. Ha? Di ba? Di ba? Di ba? Ni- Gusto kong lumigaya ang iyong buhay. Di ba? Di ba? Hmm. Oh, Yo. Yo, yeah. May May tur- sapay, Dante. Naglalaing kayo, kuna-una. Anatayan ni Elisa. Talo pinaltugak, boss. Katayin na. Suwentin na kung itinaunag aderas. Nasaya at launay. Naglalaing kayo. Boss! Awan mat siguro timakunam kada kami. Wano iti grupo me, boss. Wan? Awan makuna kada kayo. O ala, sumurot kayo kanya. Agragsak tayo. Wow! Lumugan tayon iti kotse. Ganagsakta ko na. O, ato yan itang danyo, Jingkoy, Martin. Wow! Nagpuskol sakit di tilinawan dahil taas sobre, boss. Wan? Kas iti imbaga kada kayo. At dapay bonus yo. Iso at talaga anawadwan. Kanlaglagi pa niyo, may saman pa Dante. Ay, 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 ay. Well, Aglago boss. pa niyo. Season nga, si Daglang ba? Kas iti imbaga kada kayo. At dapay bonus yo. Iso at talaga anawadwad. Kan, laglagi pa niyo titulagan tayo. Naskan nga awan makaammo iti inaramid yo. Da kayo nga upat. Ilimod yo ti amin. Ariglado, boss. Nasaya at launay. Ayos! O sige. Idulin mo, Jinggoy. Idulin mo dito kwarta. Kat pagbibingayan yun to. One boss. Oh, Martin! Agorder kan iti inuman tayo. Siya, ti makaam mo iti bayad. Well, boss. Ilibre kayo. Agragsak tayo. Gaputa nagbalik yak. Awanan ti aga-agaw. Ababae. Taluman na dapayan, Rice. Ano pa ta sa'yo, soy? Ala, Soyo, di dagam. apay nga inbagam agtom commercial kan. May tikat. Napandating ni Kitan ay kidwan. Nakasidog ispilahan gamin kapag papainom da. Dahil pa. Pudno nga ay sampay. Pudno nga ta anatayan ni Elisa. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Sika tiragsak ko. Nubela ken iti direksyon ni Virgie Paclay.
musika, ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Sika, tiragsak ko. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, mag-lunch break muna kami. Ito na malamanin. Thank you for watching po. Ay, ala, wala na yung live. Kunak no ti umadanin nga paggibusan ay saan pa'y ma'am? Nga manok nga lumalangoy ay afo manunglin nagkulit. Wen. Ayun, jay thriller nan. Pinatakas na gaya. Wen. Martin, no. Okay, thank you for watching Ma'am Dayumi, Ma'am Lovely Rose, Ma'am Tahiri Muliso. Kaya lagi amin nga nagbuya, Ma'am Alexa. Anya pa ni Madam Marvy. Ni Ma'am GRVs. Thank you. Kung lagi diyan mo na idiagsa pa. Thank you, thank you. No malamanan. Happy lunch po. Thank you. Nagkulit.